ron mo paambit, no? Mo paambit sa ilang mga kahibalo o kasinatian bahin sa hisgutan nga positibong pagmatuto. Una kita magpadayon, ako usang ipaila-ila kaninyo ang atong bisita karong hapuna. Usa ka lawyer by profession og pastor's wife ni siya. Inahan sa duha ka free-spirited girls, si Hias and Caris. Isip ginikanan, tinuyo niya uban ang iyang bana nga i-apply gud ang positibong disiplina dira sa ilang sa kanilang panimalay o sa pagbadako sa ilang mga anak. Ug dili kini sayon nga buhaton apan takos kini gitudluan usab nila sa ilang mga anak, ang ilang mga anak sa gawas nun nga makapahayag sa ilang mga hunahuna nga may pagtahod sa ilang mga ginikanan. Mga higala, atong kauban karon si Attorney Sheena A. Agosto. Attorney Sheena, kumusta dira? Mayong hapon. Maayong hapon, Jones. Yeah. It's nice to see you again. Yeah, it's been a long time na nakita kami ni Attorney Sheena, no? Okay, so magchika taron, Attorney Sheena, ha? Correct. Okay. Kini nga programa usa ka proyekto sa Youth Advocates Through Theater Arts or YATA. Inubanan kini sa Petal Art Zone Project inabangan sa Ter de Zone, Germany. Sa miaging Sabado, atong gibalikan ang atong pagsabot may tungod sa positibong pagmatuto o bisita nato nga sa niaging Sabado, kauban nato si Attorney Gretel de los Santos, no? At atong topic sa niaging Sabado kay unpacking the details and overview of House Bill 8306 and House Bill 1269. Atong gistoryahan kung unsa bod kabahin ang maong giduso nga bag-ong balaod. Karon nga puna, mututo kita sa topic nga clearing the air, addressing common misconceptions about the bills and positive parenting. Unsa ba ang mga sayop na tinuhuan, no, sa positive parenting o sa maong balaod? Na mga nagsuggest ang mga ginikanan nga ingani ko ng balaod. Ato nang paminawon ko ron, ato nang paklaruhan, no? Ug among ipahibalo ang tanan nga kining atong programa kay naka-live sa Facebook. O, bisita mo sa Yata Dumaguete. www.facebook.com/Yata Dumaguete. Og live po ta sa DYSR. Okay. Sa tanang mga tigpaminaw o galanta sa FB Live. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga opinyon, kabahin sa atong hisgutan karong adlaw, ayaw ka ulaw, no? Tawag lang sa 0915-1060-951. Akong balikon, tawag sa 0915-1060-951 o tawag sa 402-0987. O diba ka, pagpabili ng komento diya sa atong comment box sa FB Live. Manghatag-tag, dili lang usa, dili lang duwa, but tulo ka grocery gift certificates na worth 300 pesos. Ang unang tulo nga tigpaminaw nga mo tawag, okay? Dili mo comment but mo tawag nato, no? Makadawat good og premyo gift certificates gikan sa Yata na worth 300 pesos. Sige. Andam na kita, Attorney Sheena? Yes. Okay. Di na nato dugayon. Ato na kining sugdan, aniya, atong paminawon kining sitwasyon nga patukaron sa atong diskusyon. Ipaprisot ang mga ginikanan. Unsa man nakabahin, Rose? Oo, nakadungog pud ko, ana. Wala na gud na sila laing mabuhat bisag unsa na lang ang balaod ng ilang ginapasa. Nadungog ra ba na ako na ipapriso ang mga ginikanan nga mamunal sa ilang mga anak? Tinuod ka, Maria? Nga naman kitang ginikanan ang ipapriso nga igo raman tang ni disiplina sa atong mga anak. Dili po dagway prisuhon dayon. Nadagway due process. Mogod na ipaingnan. Mong ako, dili ko musugot nga maipasa na nga balaod. Kahasol ba, uy? Agree ko nimo, Mari. Basta ikaw na gud ang source, puro gud na tinuod. Nabasa ba ninyo ang gipasa nga balaod? Ay, wala. No need ng basahon. Title pa lang sa balaod, kabahin na kini sa mga ginikanan.
Usa pa daghang nagpost sa social media kabahin ani nga positive discipline nga against ni siya sa mga ginikanan. Mutuo na lang Taliza, wala bitaw mawala nato kung mutuo ta tapos ato pud basahon ang balao dili pud ta kasabot sa mga wordings. Lagi, naay mga words sa balaod nga dili nato masabtan. Pero, dili pasabot nga dili na ta pwede manghilabot. Nadungog na ako sa radyo nga hisgutan kini sa usa ka programa nga gitawag og Huna-Hunaa Season 3. Ato sa kunong paminawon para masabtan nato ang positive parenting. Positive parenting? Ayaw gyud kalimte. Ang pagpanakit dili usa ka pamaagi sa pagdisiplina ug ang gugma dili makapasakit. Kini ang pahimangno gidala kaninyo sa Youth Advocates through Theater Arts o YATA. Inabagan sa Arts to Safety Zone Project gikan sa Philippine Educational Theater Association o PETA. Mao kato mga higala no, karon atong hatagan og higayon si Attorney Sheena na mo react sa maong sitwasyon. So Attorney Sheena no, nadungog nato ganina no nga sa naminaw sa nadungog natong drama sa radyo. Nga nagsulti nga kung mapasa kuno ni maong bill no, maaprobahan ning bill ug mahimong balaod, mapriso kuno ang mga ginikanan. Tinuod mo guna Attorney Sheena? Bitaw Jones, maotog yun, nakatawa ko sa first judayon nga ko ano, pero before anything else, maing hapon sa tanan nga atong mga suking tigpaminaw, and I'm happy and honored nga na-invite ko diri sa YATA no to be with you, makigshika with you Jones. So kabahin adto una kanang wala gyud sa bill no, atong kung basahon ra gyud nato, wala sa bill nga mapriso ang ginikanan. In fact, moigi akong unang napansin ani nga bills, duha man ni ka bills atong nahisgutan na last week with Attorney Gretel. Karon ang ato na lang hisgutan is ang misconception. So unang misconception gid siya kay wala sa bill nga ang ginikanan prisohon. In fact, ang gi-emphasize sa bill is restorative justice. Medyo kuan siya, technical nga term, pero sa simple nga pag sabot kana bang pangitaag paagi nga kung unsa manggali nahitabo sa istoryang disiplina sa ginikanan sa bata nga nakapasakit sa bata, kung pwedeng istoryahon siya na ay mo mediate. Sakto no, balik-balikan na gunato na sige nga dili siya mapriso, okay? Istoryahan. Unsa ganing mga title ani Attorney Shin? Ang House Bill 8306 ginatawag siya og an act promoting positive parenting in all settings and appropriating funds therefore. Okay, tapos natay House Bill number 1269, an act promoting positive and non-violent discipline of children and appropriating funds therefore. Okay, so kung nabantayan ninyo no, medyo giilang giusob na ang wording sa sa una gitawag man siya positive discipline no, positive discipline gihimo na siya og positive parenting. Okay, so nadungog na to ganina sa drama sa radyo nga nagoy mga ginikanan nga nabalaka. Una, basin mapreso sila. Kadua, basin dili sila kasabot sa maong balaod. Sa munta sa technicality sa balaod, Attorney Sino? Oo. Pero actually, kung imo ra gyud siyang basahon, simple ra kaayo ni kani nga balaod, isa sa mga, I think, kung mapasa ni mahimo jung balaod, isa siya sa mga simple ra kaayo nga pagka words, but then ang iya ra yung tumong og tinguha is to educate to sa community, sa mga parents kung unsa ning positive parenting, nga ang more or less kaning duha ka House Bill pare-pareho ra siya og tumong og timuha. Lain-lain siya title pero pareha rag ending nga positive parenting will result into positive and non-violent nga pagdisiplina. Gusto rag i-emphasize ani nga House Bill nga wala gitangtang sa atong mga ginikanan
ang katungod nga mo disiplina sa atong mga anak. Kay mo man na, dili lang nakatungod, but it's also our responsibility and obligation to discipline our children. Pero ang pagdisiplina sa positibo nga pamaagi, meaning walay pagdagmal, walay pasakit, kay sa giingon pa siyata, respeto ug gugma, no? Mao na siya ang positibo nga disiplina. Yes, tinod good attorney no nga dili magpanakit o dili manakit ang pagdisiplina. Sa mga naminaw na mo karon no, sa mga tigpaminaw sa DYSR o sa naminaw sa atong sa FB Live. Ako lang klaro nang magi-invite na mo dire dili lang mga lawyer nga kabalo sa maong bill o sa mga sa maong balaod na atong gihisgutan karon. Sila pud usab mga ginikanan no nga gina-practice ang positive discipline dira sa ilang panimalay. Nga mangutana ko Attorney Shin as a mother no, unsa bay challenge nimo sa imong mga anak nga imong nasinati sa una o karon? Pwede ba nato ma-share nila? Bitaw Jones kay pareha man tang ginikanan niya. Nakadungog ko gamay adtong imong interview sa katong imong anak bitaw na challenging kay no kanang masuko na ka ba. Dili na nimo mapugngan. It's really a challenge, especially nga ako isip bata pa, nagdako ko nga naka-experience sa corporal punishment, no nga nakasulay ko anang luhod og asin, nakasulay ko gibunalan ko duspodos, ana ba? Nakasulay ko gisambalong, ana ba? O dili akong ginikanan noon, mga other carers nako. Okay. Pero kanang so nagdako ko nga niingon jud ko sa akong kagalingon nga dili ko ganahan nga mahimo na kong ginikanan, ingon ana akong buhaton sa akong mga anak. Kay para nako wala to siya nakahatag nako og kalipay, nasakitan gyud ko adto nga panghitabo. Although kasabot ta sa nganong gibuhat to, pero sakit siya actually ang nagpabilin is ang sakit nganong kinahanglan ingon adto nga pwede ra man unta istoryahan murag ana ba. So munang as a parent kanang na ako'y desire nga pas dili na nako buhatan sa akong mga anak, pero lisod siyang buhaton. Well, pero so far na ako'y 13 years old, so niabot na gyud ko sa makasulay na ko og teenager. So medyo challenge, lahi pud ang challenge. Dayon na ako'y 9 years old, so lahi sila og level of lahi pud ang imong pagtagad sa ilahang duha. So challenge ang pinaka lisod nako kwaon June siguro, thank God, with prayers and really kanang self-control, no, nakaya ra gyud namo ni Mark nga dili mamunal, pero ang kana jung mutaas imong tingog mo gyud lisod kayo, challenging gyud kayo, and it always is my murag akong feeling failure in my advocacy as a kanang for positive parenting. Sige. Oo. So nindot no, balikan na to Attorney Shin no, atos ang i-greet nato neto mga tigpaminaw diri karon no. Shout out kay Ange Enriquez sa Bacolod. Bacolod or Iloilo, and si Ma'am Tata Cuevas. Ma'am Tata, kumusta ka dira? Shout out to Milky, no? Mo release nagbagong album ron si Milky Pohon. Si Sir J. Puntillas, ang kinakusgang gwapong teacher dira sa Negros Oriental High School. Na siya'y gipag-greet og happy birthday. Asam to, nawala, no? Ako rin ang balikan karon. Og si Kenneth Kenchoy Katipay og si John Ray Manila nga nakakaroon sa Cebu kay mutana og concert. May good lamang mo. Sana, May good lamang mo. Og si Dr. Chofan Galyosa. Kumusta ka dira, Doki, no? Kumusta ang pagmugna dira sa mga eskwelahan? Okay. So, si Jaymar Kinkito, si Mary had a little lamb, no? Si Miss Pa. O guban pang naminaw diri karon sa atong live sa Facebook nato. Okay, live po ta sa yata. Sige, balikan na to Attorney Shin. Ningon ka ganina nga nabulanan ka, kay paluod ka kasi nasampalungan ka. And then wala ka ni balos. Kay ang uban ra bang mga nadunggan ako, no, nakita po na ako kung usa ka kabata nga nabunalan ka, murag mayon ka nga ako po ning buhaton sa akong mga anak. Kay nabunalan man ko, so dapat bunalan po sila. Unsa may turning point nimo nganong nakaingon man ka nga dili na ako ni kayang buhaton sa akong anak? Kanang ang ako ara gyud bata pa ko, I really question nganong
nganong kinahanglan man ko ipaludhog asin, nganong kinahanglan man ko bunalan, nakasala ko, sige, pero nganong dili ba pwedeng istoryahan, ana gyud ang ako ang kuan, pero dili pa gayto nako dili pa nako ma-define ba, di ba ma-articulate? Di na ko ma-articulate. These are questions on my mind, kanang being a child. And then hantod na abot man ko sa advokasya, dito na nako naadi ay gitawag nga positive discipline. So posible di ay siya. Yes. So yun na ang ako agyod kay wala jud ko nalipay adto mo nang matawag ba nang turning point kay the fact nga pagka-experience pa lang nako adto ningon nagyud kong dili ko ganahan ani. Unya dili ko ganahan na ay maka-experience ingon ani nga mga bata labi na akong anak. Like take ang mga tao no, like sama sa imong gingon na pagbunal nimo dili panimalos, okay? Pagbalos ang imong giunauna, ang imong giunauna nga dili na ako ni buhaton ng pagpanakit sa uban, lalong-lalo na sa akong anak, no? Sa naisgutan po namo ni Attorney Gretel de los Santos last time, ningon siya nga nabunalan po siya. Ako nabunalan po ko, si Hope nabunalan po, ubang mga nagas na po diri nakasulay kog bunal. Pero wala pa ko nakadungog so far no nga ningon nga mobalos gud sila. Party siguro sa mga tao na invite dire. Siguro as ginikanan no. Napuday siguro tang samtang gapadako tag anak, ga self-healing po sa atong kagalingon. So unsa ba ka importante sa mga naminaw karon, sa mga batanon nga gustong magkaanak na or magminyo na no, na unsa ba ka importante nga dapat mag-self-heal sa ka before ka mo alagad kung maanak ba na nimo or sa asawa nimo. Kay murag kung dili ka mag-self-heal, murag imong pasulayin po sila kung sa imong nasulay. Bitaw. Sakto na Johnson, kabalo ka mo rakog na sa imong question nga unsa ka importante nga mag self-heal na ay memory nga ni gawas sa ako ang huna-huna nakahinumdum ko in relation po sa pag-ingon nga unsay turning point sa amo magong pagkauyab ni Mark. Tungod I think tungod because ni dako ko og kana laging corporal punishment na adyo ko tendency to be violent. Aware ko ana na karon atong panahon ng uyab paming Mark murag dili ko aware pa well siguro in denial nga na ako'y pagka-violent. Dayon so kanang uyab dayon masuko dayon ako mo'y babayi man kuno di ba atong mga stereotypical kuan ang laki ang violente. Pero kanang nakaingon ko na ako'y tendency may gani tendency ra wala siya nilahutay kay na-cut siya because nasuko ko ni Mark for I don't know what. Basta kagilabay na ako ang bag sa iya. Wala man nun siya naigo. Okay. Pero after adto niingon ang response ra gyud ni Mark sa ako. Ing anaon ra day ko nimo. Ana ba? Kana ra gyud Jones. Dito rin murag wala tay sa murag I need to reflect on how I react when I'm angry. Kana kay basig madala ko ni Juan kung maabot ang panahon nga mahimo na kong parent. So, I think dito pod nagikan aside sa nag-question ko sa una sa bata pa nganong kinahanglan kong bunalan. So, nakatabang ko to siya nga experience. Nahimo gito siyang wake up call na ko nga hala kung love nimo ning isa ka tawo, dili dagway nimo pasakitan. So, labi na imong anak, di ba nga imo jung kuan ka ng part of your flesh and blood dayon. Especially ako babae gikan gud na siya sa ako ang ako gyud nagpagawas ana. So murag nakaingon ko nga kanang ni self heal ko dito katura nga statement ni Mark nakatabang to nako reflect and na realize na ko nga nakoy tendency so I have to conscious effort gyud nagi effort nga pag masuko nako kinahanglan gyud nako i-effort nga dili ka mahimong violente kung masuko ka. So it's really an everyday conscious effort and a battle within yourself. Nindo to nga kuan attorney no nga imong gisulti gud nga wala nimo nabantayan. Okay nga naday kay ingana nga pamaagi sa pag-express sa imong kalagot. Kay usahay magud ta makaingon tag natural lang. Kay sa mga komentaryo sa mga ginikanan nga
nagdako og bunal nga namunal pod sila mga anak ningon sila nga or naka-experience og bunal no ato mga batchmate na ko drami ngon nga okay ra man ming nidako magimunalan mami sa una disiplinado mi okay ra ming nidako pero basig okay ra sa pagtanaw nimo pero wala nimo labantayan nga kung kanus ang say mga trigger points nimo kung maglagot ka mayo na lamang okay swerte kay ka if na kay pares no nga mo remind nimo nga ang imong binuhatan dili day maayo. Kay what if no? What if lang god? Wa ta kabalo. Ang imong mapares nimo murag maabot ta sa GW man nga topic. Bawa mo pare-pares nimo pareho pod nimo nga wala nag self heal or wala gani kabalo nga samarande sila sulod nila. So say masulti nimo na attorney Shane. Diha lisod kaayo kay mahimog yung abusive ang relationship. So kanang nindot sakto gyud very important point ang self-healing and being aware nga naaday ka ana. Anya imo pud nang i-accept kay kung mo deny ka ana, you will never really go into the first step of healing. Ingon ana. Dili gyud na nimo ma-workout. Dili ko mo tuo nga ingon ana na jug ka. Kaya gyud nimo i-change ang imong tendencies, ma-manage gyud nimo kung imong i-accept nga kanimo ni akong weakness and kanang what can I do about this? Tinood na. Nabantayan ako sa tanang na-invite ko dire, especially sa mga ginikanan nga na-invite dire. Although we need kinahanglan nato ang ilang mga expertise about ani nga topic karon nga sultian nato ang bill. Pero kalagmitang mga ginikanan nga naa dire karon, okay, naka-experience ko dog pamunal, no? Naka-experience ko na bunalan sila. Pero ang nakanindot lang na sila'y mga pangutana nga kinahanglan bagod ako ni buhaton. Kinahanglan bagod mo pasakit. Okay? Speaking of love, atong i-shout out atong pinakaamong pinalanggang inahan, Nanay Desa Quezada Palm. Yes. Okay? Very real challenges. Thank you, Atty. Sheena, and hello, Junsley. Yes, Nanay, no? Samot na si Nanay kami kabuk. 30 kabuk ming anak ni Nanay Desa since the beginning of time. Napod si Nikki karon nga nasa Vietnam. Conscious effort, Jud. Salamat sa reminder, Atty. Sheena, Parado, Alas na Agosto. Okay, no? Kumusta ka da, Nikki si Mapranca? And then si Sir J. Pontillas, iya ko na ipasibya sa ang iyang ugangan, no, mag 63rd birthday karon sir si Crescencia Cabanero. Happy birthday, ma'am Crescencia. Okay, sa mga naminaw karon, hatag mong opinion kabahin giunsa mo pagpadako o giunsa inyo pagpadako ang inyong mga anak at tanaw ba ninyo epektibo ba kini? Attorney Shin, sa imong pagpadako sa imong mga anak, unsa kay epektibo para makaingon ka nga mapungkuan gud ninyo ang problema? Unsay pa nga pamaagi nimo mga tips, no? Yes. Again, ang pinakauna gyud kay kita masuko man gyud ang mga ginikanan labi na atong mga bata. I think reality na sa mga ginikanan ron nga dili murag di na bungol na atong mga anak tungod anang gadget. No, so maglagot na dayon ta kung dili ta paminawon kapila na gitawag. So ang atong mga tendencies to be violent mugawas gyud diha gyud ma-challenge. So once gani maglagot na ta, we have to step back. Kaysa mo ginhawa sa taglalom kay kanang murag paingon na gyud tang mubunal ana bitaw. Katong as a first time parent sa akong elder nga anak katong bata pa siya. Ana gyud literally kanang mutalikod jud ko na lang kay kana bitong lami na jud kaayo ikumot ingon ana ba nga tendency na jud ko ana nga tendency. I really admit it. So mo nang kinahanglan jud nako siyang mutalikod jud ko literally ta ako sa siya jung biyaan kaysa makabuhat kog dili maayo unya. Pero kaning ako ang sa ako nang gingon ganina nga ang ako jung lisod kaayo kwaon is kanang kanang mo unsa na ang singhag. So mutaas gyud na akong kwan pero akong mga anak gingnan na nako bata pa kayo. When my voice rises, tell me. Okay. Tell me so that I can kanang correct myself anya. So karon anad na kay na sila ika-rise ako kay kana wa man gyud na ako na perfect mo gawas man gyud. So igmusa ka nagi akong voice mo ana din to katong kinagamyan man. Ma, you're shouting. Do you really need to shout? Ana. So, di ba, we learn from each other. We're not perfect, but my children are kanang, I give my children kana bang
kanang the right to also correct me because as a parent while kita ang mas naay kahibalo mas taas ang atong unsa na experience pero ang mga bata kaba napo na sila kahibalo unsay sakto o unsay dili so we tagaan po nato sila og space to also call us out diba? Tinood na no sa mga tigpaminaw karon basi makaingon mo nga kaming nagsulti diri sa kahanginan og nagnada sa atong Facebook page na Sayata. Na naka-live mi karon. Basi makaingon mo nga nami diri gayaw mi kay perfect mi nga ginikanan. Dili mi perfect, no? Napoy panahon nga motaas ko natong kilay and then kanang 1 2 3 nga counting ramunta na siya. Mausob ang meaning ana. For example, 1 2, okay. So makuyawan na ang mga bata. So dili mi perpekto. Kay isip mga ginikanan nga naminaw karon, napatay chance nga magbag-o kay importante pod kita self-healed pod ta. So kailangan natin process katong gisulti ni Attorney Sheena ganina. Kung na ka sa kaisog, pwede ka dili sagud ka mo react, no? Mo palayo sa ka, mo ginao kag lalom, mo count kag 1 to 10 or 1 to 100 nga para makaginawa ka. Hantod mo kalma ka kay kung base sa imong kaisog nahimo kang reactive na noon. Og makasulti kag sakit nga mga words bisag dili nimo intention nga pasakitan, maotoy mabutang sa alimpatakan o kasing-kasing sa mga bata. Moong importante god nga kita ato pungpug nga natong kaugalingon. Una-una na to kadagan kung unsay mogawas sa atong og importante tong gisulti ni Attorney Sheena no nga tagaag higayon ang mga bata nga makipagsultianay nato. Very important thing in negotiation. And then ang nakanindot karon kay ang anak ni Attorney Sheena kismo nanan siya'y mudalaga na, tama ba? Mudalaga na 13 na gyud teenager officially. Napag ba kay toddler na pa ba? Toddler 9 years old, 8 years old, toddler pa ba dili na no murag. Paingon dira. Unsa man na siya? 7. Basta padalaga na ng mga 12 to 15. Kana ra bagud nga time is kana gid ang challenging kaayo Junes. Ang teenager challenging siya, lahi siya nga challenge. Lahi siya nga dimension. Sakto po to mga ginikanan sa mga naminaw karon among balik-balikon. Taga stage sa bata, no? Taga stage sa bata. Dili pasabot pareha ra kind of disiplina, pareha na tanan og panginahanglan. Taga stage na ay akma, no? Saktong panginahanglan at that particular age. Pero ang challenge manggo, di magud mawala ang challenge nato no as mga Pilipino, as nabuhi aning Pilipinas. Challenge nato nga mga ginikanan sa kabisi nato pagpangita og kwarta, no? Economics, no? Kita napay ang uban napay time nga mo ginhawa mo palayo. Pero what if Attorney Sheena, no? Na mga ginikanan na kailangan mo lakaw na, manglaba pa, stress na kay kinabuhi, napay trabaho sa kwan. Unsa kay dapat natong una-unaon? Busy kay ta. Mao tinuod sa na Jones no kanang naaman puy time nga kana bitong busy pa kay kuhana pa koy buhaton ana bitaw so kanang again kana yung atong self control very important yung kayo Jones. I know lisod labi na kung gadali na gyud ka pero ang kana mangong time kana nakakita ko video ato sa una nga dili na kana bitang munguhit imong anak nga makig-play nimo din ikaw busy kay wala koy time para makig-play nimo kay ko daghan kay ko gibuhat kanang nakita ko tong video and sometimes ma-guilty ko kay ingon ana say wala jud ko time sorry wala koy time ana karon every time moingon akong anak nga play tama mo bisag kapoy na kaayo kanang makahinumdum ko ato nga video mo kay sige mo play di ay ko kay dili na mo balik nga time sa iya ha. So bisag sa atong ka busy kung atong anak nangita og time nato as kung kaya gyud kung kaya pa tagaan jud nato time kay di na gina mo balik nga time mo pabot ang panahon ikaw na mo mangitag time sa iya unya dili na wala na siya time pod nimo kay siya na pod ang busy ingon ana so dili ko kabalo unsaon pag sulbad anang kanang suko ka din gahi kanang wala na kay time unsaon man na nimo pero kana lang ako ikaingon nga when your child needs your attention and when you really have to breathe kay para dili nimo siya mabunalan kung suko na kay ka take time gyud amidst your very busy schedule kay
magmahay niya ta kung isa atong mabuhat, di ba? Yeah, sakto ka attorney no na magmahay ta kay kung manguwit na gana atong anak sa karong panahon na kung kuyog pa nato sila sa tinuod lang ang mga bata kita ang ilang kalibutan. Correct. No, kita ang ilang gisunod. Kita ang ilang heroes, kita ang ilang kinahanglan sa tanan-tanan. So sa panahon na kinahanglan ta nila, I think importante ang mag-emotional banking ta and spend time with our children. Kay dili matud pa attorney Sheena, nice term, emotional banking. Emotional banking. Dili na ta ng dili na ni siya mobalik nga panahon. O sa panahon nga sila na mandag ko, base dili na sila mo bisita nato or mobalik nato nga na sila laing kalibutan na nasa kaugalingong pamilya. So, klaro nato na samtang gamay pa inyong mga bata, haluga, at tagaig oras, bisag 20 minutos taga-adlaw, no? Nga mo earn mo og trust sa inyong mga anak. Kay dili na siya mabalik, no? Ya lahi-lahing anak, lahi-lahi po na siya og panginahanglan. Correct. Tinuod ko na, lain-lain ko mga karakter na inyong personalities. Like personality. O kamong mga naminaw karon, unsa man ang mga challenging na mga sitwasyon na inyong na-encounter isip mga ginikanan or bisag mga provider of care provider care provider dira sa mga sa mga shelters. Okay. Unsa man ang mga dagkong challenge ninyo, mga naminaw karon sa Facebook, no? Sila Jean Ana Rostoble Colduras, shout out ni Shiva. Shout out dira Ma'am Shiva, and si Rob Albino ang pinakagwapo na kong amigo nga pinakamaayong modula og Dota 2. Okay, si amahan po ni siya. Pangutana, pwede mo motawag sa 0915-106-0951. Akong balikon, 0915-106-0951. Tawagin ninyo ni nga numero. Kung motawag mo, bisag mo hatag lang mag-opinion unsa ang mga challenge ninyo nga giatubang karon isip mga provider o isip nga mga ginikanan. Tawag mo, hatag mag-opinion unsa ba ang mga challenges na inyong giatubang. Okay, na-comment diri si Nikki Sima Prangka. Not comment but pangutana, no? Pwede na ba ibutang sa module na mga tips Junes Likitay? Asa nga module, Nick? Sa Filipino ba nga module, sa values, araling panglipunan? Unsa pod nga tips? Sa mga teacher. Oo. Ni-comment pod si Raymark Palent, no? Kudos sa mga ginikanan na nag-practice og positive discipline sa ilahang mga anak. Dili lali mahimong parents, mao dapat jud na pangandaman physically, emotionally, and financially. Sakto si Raymark, no? Tumpak ka Raymark pala, no? Sakto gud imong gisulti nga dapat kitang mga before ta mahimo ginikanan, andam ta physically, emotionally, and especially financially. Correct. Kay dira gud tanan magkagubot sa tinuod lang, no? Moy trigger sa kanang mag-init imong ulo, no? Kanang mag short na po kas budget. Short ka sa budget, So dakong tabang sa tinuod lang sa mga ginikanan sa nanay mga anak karon, dako kayong tabang ni nga bill, ako lang balikon. Kay kini nga bill, punduhan ko na sa gobyerno, butangan ko na siya fundings, no? Butangan na siya pundo para matabangan ang mga parents. Tabangan in terms of seminar, workshop, or unsa mang support nga kinahanglan sa mga ginikanan. Kay kung balikon na to, Attorney Shin, naminyo na lang ta, ikasal na ta, naminyo na lang ta, wala gud ta ka-experience og training sa mga ginikanan, no? Tinuod. Siguro katong pag-process na to pagkaminyo, di ba naman tayo sa Popcom, kuan man to about man marriage. Marriage, about kanang spacing, pero wala about parenting. Although I think naanay parenting modules ang DSWD, pero wala, personally wala ko kasulay attend. So, what year man ka gikasal? 2009. Ako 2018. So pasabot wala to na discuss during that time. Wala. So kita ragid ko ni hit and miss yun dato pagka-parent na to. Sa tinuod sa balaod mismo nga ginaduso karon, no? Sa Kongreso kining atong House bill nato. Naa siya chance na matagaan, okay? O giya ang mga ginikanan nga unsaon nila pagpadako silang mga anak. Apil lang mga module sa positive parenting. Dako kay nang tabang kay samot na kung ginikanan ka, tapos ang imong nadak-an lang nga option ang pagpamunal
pagsingka, pagkusi, pagsulod sa sako, okay? Og uban pa. Oo. Correct. Atong sulayan ning usa ka option, kining ginatawag og positive parenting. Kay kung masulayan natin wata kabalo, di ba? Ang atong mga anak mahimong maayong ihimpro dila sa katilimban. Okay? Oo. Kay kani speaking of fund, one of the things sa akong nabasa nga punduhan is kanang kung kinahanglag counseling sessions ang parent and child or ang bata mismo mapunduhan na kana. Of course we assume nga ang pundo makuan yun magamit para sa insakto kung asa siya dapit gibutang ana. Okay. So amo lang balikon dili mapriso no. Dili siya criminal case dayon na something. Although kung mo to the extent na matut pang attorney Gretel de los Santos D last time na lain na ang balaod. Katong suplita katong laws nga like I'm sure familiar na siguro katong 7610 child abuse. So suppletory ra siya pero kani gyud ang iya yung tumong og tinguha is to really educate, to change the kanang culture of kanang from corporal punishment to positive discipline and to positive parenting. So mura gyud iyang so tabangan kay na kuan man po di acknowledgement po ani nga bill nga kita ang kultura manggod nga ato ang nadak-an kana ba corporate di ba kay murag atong generation mo na gyud nay kanang nadak-an nga ang mga parents mamunal gyud na so may gani kay kita nga na new parent na a new generation from our parents nay uban nato nga nag-think nga pwede man siguro glahion. So mo nang na develop siguro ng positive discipline nga positive parenting. So mo nang ang gobyerno gi-acknowledge niya nga mas maayo ni siya. This is a good culture nga dapat natong pundohan o dapat natong suportahan para we will kanang ang impact ani sa atong community o sa tibuok nasod is kanang bitang bata nga walay para nako di ba ning ko nimo murag I think ang effect sa ako is ang tendency to be violent. Basin lamang pod no kung na-studies in the future nga ang impact of positive discipline is mawala tong tendencies sa usa ka tawo nga mahimong violente because wala naman siya kita og ingon ana sa iya ang surrounding, di ba? Hopefully mo na ato ang tinuod mo na itong pangagpas nato. Nakanindot mo na sige balik-balik ni Atty. Sheena ang iyong gisulti nga kabalo ko na ingani akong tendency something ana. Pero dili ta ng mga ginikanan nga kabalo sila. Okay? Kaya sila og normal lang ang mamunal. Normal lang ang manapat, normal lang ang musingka kay maoy na ang dan nato sa atong mga katigulangan, no? Pero dili pasabot nga abi normal or abi kultura no kuno nato ang mamunal ug mapanakit atong sundon kita natay karapatan nga kwestiyonon ang kultura na atong gisunod. Okay, ato nang pangutanan maghunaw na ta para sa kaayuhan maguni or para sa pagpanakit lang ni. Pangutana karon to attorney, naka-mention man kog kultura kabahin sa ani nga balaod no. Unsa kay positive effect ani sa Pilipinas, okay? Ug madamlag kung kini nga balaod ug sundo ni sa mga ginikanan nga ang positive parenting, unsa kay itsura sa Pilipinas kung kini masunod? Sus, I think mao gina akong dream nga community siguro Junsly kana akong dream bitaw ang community non-violent gyud nga community. So mawala na ang kanang 9262 dili na nato kinahanglan kay wala na dagway man dagmal sa iyang mga asawa wala na ingon ana wala na gyud ta siguro kana mga bata nga maka experience nga gisulod og sako gibutang og kuan gipaluhod og asin wala na ingon ana. And kung positive ang pagpadako nato sa usa ka tawo positibo pud siyang mudako, di ba? Kita manggali nga naka-experience gamay og mga corporal punishment, nakaya manggani nato questionon to and we said we can be better than that, di ba? So how much more kung ang isa ka tawo wala na introduce og violence, di ba? Kana dili man gud karon wa pa man gud ta ka experience og ingon. This is a world nga dream nato, pero kung imong logically lang common sense, kung wala gyud siya kasulay og
kanang kakita og kanang kulata, sampalong, sumbag. You think manumbag na siya? You think, di ba? Ana ba? So, kanang ganahan ba ta og world nga pinatyanay, gasumbagay, di ba? We all want peace. We all want kanang malinawon nga pagpuyo og walay pang-abuso. So, I think mauni siya, mauni ang tuyo og tumong ani nga mga bills nga hopefully mahimong balaod nga. Pero ang challenge magud ani kay more on education man ni siya, Junes. Nga ang mga tawo nga iedukar open-minded ba sila? Tinood, open-minded ka ba? No? Open-minded ka ba nga imo nang i-embrace change of culture is really difficult. Isa man pud na siya sa kanang reason nga nung na medyo corporal punishment kay tungod lagi sa atong kultura nga naandan pero dili man gud tanang culture maayo. So kung nakakita ta nga dili day ni siya maayo nya naman day mas better. Mo tas mas better because we want to develop and to progress and be better citizens and better persons, better individuals, di ba? Tinood na, no? Kasi nakita mo gud nato, no? Kung ang mga ginikanan mo yun nga kapoy na mugay na unaw-naon pa. Imagine na mo, atras pa ka mo, 10 seconds pa ka, imo pang unaw-naon na ang short-term, long-term goals ni mo sa imong mga anak. Muragugag nag-invest sa imong anak og time. Well, tinuod ko na siya. Ato kung butangan god og panahon, no, ang atong mga anak. Ato pong tanawon atong kaugalingon kung nabata sa saktong desisyon, no, sa pagmatuto sa atong mga anak. Kaya ang naitabo man god, nahimo ng convenient, no? Convenient ang pagpanapat. Mura siya og dali na lang siya. It's a form of reaction na lang ang pagpamalo. Dili ta very reactive lang ta. Dili ta responsive. Ako nang iklaro sa tanan, pag reactive gani bisag unsa pa ang sala or sa pagibot, hapak lagod ug bunal lang gud diretso lang. Pag may tag responsive, atong tanawon asa bagod gagika ng problema. O di ba? Mo nga ay mag-imbestiga na po ta asa gagika ng problema. Taas na po ng oras kay mag-istorya mo unsa nahitabo ngano man ngano mang nahimo na po tang psychologist sa tinuod lang mahimo kang kung ginikanan ka Diyos ko Mario Joseph, no, sa mga ginikanan nga naminaw dira karon dili lalim ang kinabuhi sa ginikanan. Correct. Una mahimo kang maestra, no, mahimo kang doktor, no? Memorize mo tanang haplas. Tanang vitamins sa mga bata. Mahimo kang katabang, no? Mahimo kang katabang dira sulod sa panimalay and mahimo kag tanan-tanan. Pero ang nakanindot aning positive parenting, imo pong gina-practice ang imong mga anak to become a better citizens in the future. For example, kung naglisod ka mananakay routine sa imong anak, mutabang dira sa panimalay, sa pagpamiko, sa pagpangugas, mahimo nag-functional na ang bata. Okay? So kung nakay bata nga mapungkuan nimo, masultian nimo, pag abot sa time nga siya na po'y naay asawa, okay? Dili siya mo dito dahil pagpanapat. Na siya mo, like atong gibuhat ni Pastor Mark, nangutana siya nga, ingana raday mong buhaton nako. Something ingana, samot na sa advocacy mo, lamang ta sa advocacy sa G-Wave, no, sa mga lalaki, kinahanglan tag ingana karon. Kanang makasabot, muhatag og oras og panahon. Kay matod pa sa akong estudyante, ang ginikanan ang nangita og anak. Ang anak wala nangita ginikanan. Correct. So responsibilidad natong isip mga ginikanan nga tarungon nato pag matuto. Kay di ba attorney, no? Correct. Kung dili nato i-practice ang positive parenting, ipadayon nato ang pagbunal, dako kay siya epekto sa tanang government agency sa Pilipinas. Correct. Unsa kay mga example na problema samot ang DSWD. DSWD. From whom to tomb ba na sila, so magkadaghan karon man gani that's a reality, no, nga daghan kay tag kaso gyud sa pagpangdagmal. Domestic violence and child abuse na na siya, it's existing, and kanang mga kaso nga niabot sa korte o mga niabot sa pulis, para nako murara na siya tip of the iceberg. Kaysa tinuod lang, there are cases, a lot of cases nga wala niabot sa pulis. Wala gi-report. Kay walay kuan. Okay, natay tawag. Caller. Tabag mo na tayo. Hello. Maing hapon, kinsa ni balihog? May itong maulanon hapon si Melinda Mamakter.
Melinda Mama, yes, maayong hapon, Ma'am Melinda Mama. Kung sa man atong ikasugyo to, no? Atong experience, atong nasinati isip ginikanan. Sa ako, sir, kay ano naman ko, no, senior citizen ako. Na-experience ko ng corporal punishment before. Also, experience na ako as a battered wife. Pero, abot sa panahon, for 25 years, akong nagawon sa ang sitwasyon just for to support pa ako ang mga anak. And then, wala na ako gi-practice ng corporal punishment. Kaya nakatilaw manggod ko na unya niingon ko nga sakit tayo. So, kung ako nang i-apply sa aking mga anak, sakitan to sila. So, ang ilang papa, naghimo anak. So, pag abot sa panahon nga makasabot na sila, ni-decide ko nga biyaan ng ilang papa, tapos mag-separate ni, o akong gingan silang kumunsay mga maayong ugali nga pwede ninyong sundon sa inyong amahan sunda, pero ang bad na ugali diyae. So, wala nagpasabot na kung broke ang relationship sa parents, maging broken po ang maging future sa imong mga anak. Kay since nga diri man sila nako, ako silang ginagto o akong gisuportahan ang ilang mga damgo, tapos ituluan nako sila na maging independent in a way nga na experience man nato ang mga kalisod, ang mga kasakit sa diatang inyong papa. So karon kinahanglan nga positibo ang inyong mga panglantaw sa kinabuhi. Dili pwede nga ang mga panghitabo sa mga nangagi, imo pa na siyang i-carried over sa imuhang pagbuo sa imuhang sa ugmaon. So, ang akong mga anak, kung makasala, ako jud lang istoryahon na di naman mabalik, nakasala naman. So, let's move on. Okay. Lesson learned, pangitao nato ang pamaagi na dili nato siya nimo mahimo pag-usab. O kung makariwara minsan ang imong anak di man na malikayan, kay I have 6 children. Dili gyud nimo sila buhian. Kay mingon saan kapoy na kayo, ikaw pa nangitag isuporta nila para maka-eskwela, tapos magbisyo pa. So, dili jud. Kinahanglan nga maning kamot jud nga mabira pagbalik sa matarong nga dalan ang inyong anak. Okay. Nawi nga i-guide jud nimo siya. Kaya kumusta naman ang imong mga anak ron, ma'am? Kumusta naman imong mga anak? Kaluoy sa Diyos, nakakuman man sila. Wow, congrats. Nakakuman sila, pariho niya. Adtong mga nasaag, nabalik naman sa maayong, maayong standing sa pinubuhi, gamot na. And then, dili mo undang ang pagkainahan, mas kinaunsa na kadagko ang imong mga anak, maski pamilyado na, pinahanglan na aragihapon taga-suporta aron makita sa mga sunod nga henerasyon nga ingon ani di ay ang pag-asiman sa ilang lula, sa ilang mama or papa. Okay. So, kung broke ang imong love life, ayaw na og ipaapekto sa imong mga anak. Pita, salamat kayo, Ma'am Mamak, sa imong gihatag nga, no? Sa imong gihatag nga experience, imong gi-share kanamo karong hapunan, no? Daghang kay salamat. Ma'am Mamak, ayo lang ipalunga imong cellphone, ako kang gihatag sa ako mga kauban dire para mahatag, no, ang 300 pesos na grocery certificates para nimo, okay? Alayan ko ani ni Mama.
Okay, salamat kayo, Ma'am. Okay. Salamat. Miss Mamak, no? Sakto to yung giging association, no? Buttered wife siya, tawon no? For 25 years. Iyang giagwanta. Daghana, yun. So, basig ka to, wag to na report nga kuan. So, isa to siya sa katong ingon ako animong mga unreported ba nga mga giagwanta ra gyud niya until na nagko iyang mga anak. Ala, bito, no? Diba? Ang nakanindot niya, no? Ang nakanindot ni Mama Mamak, iyang gisulti ganina, na sunda, okay? Sunda ang positive nga naa sa imong papa. Wala siya ni tanom og hatred, no? Nga wala ningon nga ay kana siya nga na. Wala niya gisugo yung mga anak kay since papa kay gikulata ko niya, di ba no? Dahil nga na Japon. Kay amahan manggid gihapon siya. Hala nindot po siya nga tanawon ba nga kay ganahan man kag love dili nimo ipasa ang hatred. Oh, correct. Okay, kung nakay positive nga nakita niya atong i-appreciate. But let's move on. Pero imagine na ha, 25 years siyang naka-experience og pagpangulata sa iyang bana and also nasa'y unom ka anak. Okay? Kita man gani nga ako usa ka buk anak mura kag Spider-Man, no? Mura si Batman, oh. Duway mong anak, attorney Sheena. Correct. Ka attorney De Los Santos, Tolo, ug uban pa. Nag-interview ta diri, nagkaraiya na. Pero yan, unom ka anak, challenge pa niya, gikulata pa siya. Pero never, no, bisag siya gipasakitan, okay? Sa na-experience niyang pamunal, na-experience pagod niya ang pagpangulata sa iyang bana, pero never siyang namunal sa iyang mga anak. Kay, ma'am, proud minimo. Bitaw. Na naminaw karon, attorney Sheena. So balikan na. Inspiring kayo. Yeah, very inspiring kayo. Murag kuan ba ka ng mixed emotion ka ng dili na ko ma-imagine ang iyang kalisod. Yes. Pero at the same time kana bitong ma-highlight nimo how strong she is as a woman, as a mother nga nakaya to niya kanang sagubang tanan. And despite the pain, despite the violence, wala siya nahimong violent. Wala siya nagpadala. Wala siya nagpadala. Buhaton po din ako kay mubalos ko. Di kato imingon ba? Instead, kato spread love, not hate. Diba? Kay buto na naon siya ang naikarapatang mahimong villain nun ta, no? Ay, kulata ko sa akong bana, kulatahon ko na akong anak, puslan man. Pero nitindugod siya. So sa mga naminaw karon, dili rason, no? Dili rason nga napasakitan ka mo, pasakit na po ka. Natay panahon nga pwede din nato tuison, no? Atong baghuon ang atong pagtanaw sa unsa bagod ang maayo nga ginikanan. Diba? 25 years. So balikan na to nga dili lang ni sa tinod lang kung dili nimo i-practice ang positive parenting dira sa panimalay, dili lang ang inyong pamilya may nga ay pamilya ra bitaw namo ni. Kung manakit ka og bayi o mangulata ka sa imong asawa, ay pamilya ra bitaw namo ni. Dili imong paminimalay ang maalahig. Apil ang ubang ahensya sa gobyerno ug mukaon ni siya dako nga pondo. Sakto ba? So una sige balikan nato tong DSWD daan. Kana nga ang tanang mga social services nga kinahanglang ipunduhan para ma-address tong need sa problematic nga kapamilya. Of course, kung pananglitang kuan na gyud nakalapas na gyud og laing balaod other than this, so mahimong criminal case na gyud. So muadto na sa priso kung mapriso. So budgetan ba yan na. So ingon na ba mas malami unta kung ang budget napunta sa kanang daghan pang mga proyekto kanang positive nga project bitaw kaysa kanang gasigita og kanabag unsa na kanang band-aid og mga kanang nalihis nga mga tao kay tungod wala na educate og tungod wala ni embrace aning positive discipline nga katong giingon ni ma'am sa iyang ngalan kani si Ma'am Mamak. Imagine na iyang kanang tungod siyang positive discipline, no? I think kato isa gyud ka testament nga kanang tungod siyang positive discipline na siya bata nga nalihis daw og landas pero wala gyud siya ni give up, wala pud niya ningon positibo ra pud yang pagkuan na wala gyud niya gibiyaan yang anak nabalik ra gyud. So naka-produce siya og mga asset sa ato ang komunidad kay naka-graduate. So nadungagan ang kanang mga ato ang unsa ni citizens nga nahimong asset sa community instead of nahimong liability. Tinuod na siya, no?
assets and liabilities. So ga sultihan Dili na pa mig counting economic na, kasultihan na mig economics no pagingon nga liabilities pasabot-an na punduhan og kwarta magmugasto ta. Pagingon og liabilities mukuo ta og bulsa sa atong panudlanan no. Pagingon og assets is na ay moabot dato. Either it could be money, it could be uban nga good thing nga madawat nato, that is assets no. Ang iyang mga anak nahimong matarong tungod sa iyang pagmatuto. Ug ningon pagod siya nga dili mahuman ang paghimog ginikanan. Anahagot ta perme nindot kay ito no. Retirement ang paghimog ginikanan Jones. Okay, mugani. Munang isilista to siya para makuha nato to siya, ma-invite po nato to diri pohon niya no. No, daghang kayong salamat ma'am sa pagtawag ug sa pag-share sa imong naagian no, naagian nimo nga sitwasyon ug imo gong gi-fight ang imong mga anak. So karon no makita nato nga nanay ni tawag nato no, first time na may tawag nato no. Nindot kay iyang ko ang experience nga gi-share. Salamat for sharing your sacred story. Gani. Sa mga naminaw pa karon, pwede pa mo tawag. Napapatay 2 slots no. Napatay 2 slots the grocery items no. Tawag lang sa 0915-1060-951. Ako malikon 0915-1060-951 or dial sa 402-0987. Okay, para muhatag mo opinion. Either it could be positive or negative about your experience as a parent. Share lang, ayaw mo kaulaw no, para madungog na mo, para atong masultian kung unsa ba ang dapat. Okay, so sige nang so aside sa kultura, unsa pa kay mingon magud ang ginikanan attorney no nga kini kuno nga balaod gikuhaan kuno gahom no, responsibilidad ang ginikanan nga dapat sila kuno mismo ang maoy mo disiplina silang mga anak. Tinod ba na nga gikuhaan bad? Kanang mo gini akong gi-highlight sa kadaghang gistorya ning balaura, gi-highlight gyud nako ang giingon sa bill nga ako in English ni Brato ra ning hubaron. Positive Parenting Act emphasizes that parents can in fact discipline children while respecting their rights and dignity. Translate no. Pagdisiplina ko na sa mga pwede nato disiplinawan natong mga anak pero nga naay pagrespeto sa ilang katungod. Yes. Okay. Oo. Kay mura manggug disiplina siguro diretso dayon ba bunal. Bunal dayon. Dili manggod ang disiplina doesn't mean bunal. So mo disiplina ta wala na to gikuan og katungod og dignidad ang atong mga anak. Okay. Importante nga mo disiplina ta kasabot sila. Dili kay ni bunal ka kay wala lang sila kasabot basta pasakitan lang. Okay? Sige. Unsa pa attorney? Kana onya niingon po diri nga the state respects the rights of parents to rear their children. So girespeto sa ato ang gobyerno ug aning balaura ang ato ang katungod og responsibilidad nga magmatuto sa atong mga anak in whatever manner they may deem appropriate. So sa atong kailan gyud tag pamagi, di ba? Kailan gyud tag personalidad. Pero ang caveat is, ang warning is, for as long as it does not violate the rights of the children. Okay. So kung nilapas na ganitag katungod sa mga bata, dili na gina pwede mo man ginay general. Di ba kita we can exercise our rights. Pero kung naanay lahing right nga nalapasan, dili na gina maayos. So, tinuod na kay kinahanglan protektahan sa gobyerno, sa gobyerno sa Pilipinas ang ilang mga batan-on ug mga bata. Kaysa tinuod lang kini magud ang next generation nga magpadagan sa atong nasod. Correct. Okay, it could be the next doctor, the next politician, the next engineer, teachers. Kinahanglan nato, andamo nato nga naatay mga batan-on o kung mga hamtong sunod, the next generation nga lalom og pagsabot nanang naay mo reflect gud sa kaugalingon ug dili mo end up nga manumbag or manakit no or mo just ko paglayo simba ko mo patay, di ba? Kay makita na to ron sa Facebook no, kalagmitang mga baile, disco og inom dira dapit sa diri sa baybayon paingon sa luok paingon dira sa bantayan. Nanay mga batanon nga mag sumbagay no, kung naay piyesta ipakita gud nila nga lalaki gud sila nga makigsumbagay gud sila.
Pero kuyaw na samot na sa mga ginikanan nga wala kabalo asa ilang mga anak tagagabi. So mas nindot dagang batan-on, okay, makasabot unsaon paggamit sa ilang kusog unsa ilang responsibilidad. Pero dako kaayong factor ang mga ginikanan ana. So sa mga ginikanan dili paulahi ang tanan, no? Naapatay panahon nga si ma'am gani nga 25 years nga naka-experience og pagpanapat sa iyang bana na patarong ng iyang mga anak. Og ni comment ang akong asawa, no? Si Elizabeth Vicoy Kitay, parents and guardians jud unta ang mag-positive discipline. Apil pod sa school kay naay uban mga school nagiingon nga noon okay ra mamunal. Tinod na dili tanan good ang mo-agree kay napoy ubang mga maestra o mga maestro and also sa mga caretakers or kanang care provider nato nan magtuugod nga bunal ra gud ang solusyon. Tiyagitan gud ang bata. Ipaluhod gud ang bata. Unsa may na-experience nimo sa una tong estudyante ta? Kuan kanang bunalan bitaw Stick. kung gugaw imong taas. Bunalan og Yeah. stick. Do you think na mubo ang kuko pag bunal? Wala, di ba? So mismatch siya. Mao correct. Kung sa una nakainomdom ko kung magtabi ko sulod sa Napa ba classroom, na ron? wala na. Naman namatay child protection. Amo lagi bitaw. Nga handbook dira sa Department of Education nga gisunod pod sa mga teachers nga atong mga manual nga sundon para malikayan ang corporal punishment o punishment sa mga bata. Pero sa unang panahon, Diyos ko Mariosep, no? Murag manglupad ang mga eraser. Ang meron sa mga chalk. Tong gatabi ko sa una gipa squat ko dahil na ay libro sa akong tumoy sa akong mga kamot. Wala ko kabalong unsay natabang ato pero so mo tay gipinahambog sa mga batchmate na attorney nga gibunalan mi silutan mi sa mga extra karon sensitive kaayo mo nya kung mohilak lang mo dayon. Ang pangutana, no? Ako pangutana sa mga ginikanan nga naminaw karon. Inyo man ang anak, di ba? Giunsa man niyo pagpadako. Kay ningon mo nga alam mohilak lang dayon. Mo reklamo dayon. Inyo man ang anak, giunsa niyo pagpadako. Ngano kaha ang inyong anak pag moabot sa eskwelahan nganong ingana og abilidad. Okay? Mao na siya. So mo na kinahanglan nato i-reflect no kung atong parenting style, and then kung sa atong gihisgutan diri karon wala siya ni sulod sa positive nga parenting, basig time na nga ato ang reconsider kung pwede ba natong i-adjust atong parenting style kay kanang makita na to nga atong anak nganong ingon ani man. So basig mas mo better pod ang inyong relationship sa inyong anak or ang iya apong pagkigrelasyon sa ubang tawo kung mo-adjust ta ba kung nakita nato nga naay diferensya gamay sa ato ang pagdisiplina. Dako po tabang po sakto ka attorney. Dako po bang tabang sa magtiayon or mag-asawa nga nanay anak nga mag-date, no? Magsultianay kung unsa good ang mag-date good. Unsa good ang unsa good dapat ninyong unsa ba ang klaseng disiplina? Or before ba nagminyo, dapat ba kinahanglan ba istoryahan sa mag-uyab nga wala pa nagminyo, wala pa nakabuog pamilya? Kinahanglan ba istoryahan unsang klaseng disiplina ang inyong question Jun. Importante ba? Importante kayo, and kanang happy ko, proud ko nga mo storya nga kami ni Mark. Si Mark. Tasas man gyud ang pag bida gyud si Mark. Pastor Mark. Hi Mark. Busy to siya, nay gikasal karon. Okay. Kanang unsa ni kanang before mi nagminyo kanang of course kanang mag-uyab mo nga mature na inyong edad, mabot man gyud mo anang pag-istoryag kaminyoon. So before mi nagminyo, nag-consider og kaminyoon, nagsabot mi una family planning. Kung pila ra gyud among anak nga ganahan. Tigani kay pareha ra pud mi ganahan duha. Dayon ang spacing, pila man ang spacing sa atong pag mga anak. So 3 to 5 years so far na follow pod namo 4 years ang gap sa among duha ka anak. Unya among giplano gikuan unsa man atong disiplina. So nagkasinabot pod mi nga positive discipline among ganahan. Which is very challenging. Pareha ming admiter ming duha nga lisod. Pero kaya. Dili imposible. Aduna na ba positive discipline atong panahon, attorney?
Asa ka nakadungog? Actually, asa ka na nakadungog? 2009 man ko naminyo. Connected na ko ato sa G-Wave. So nakailan ako ni Ate Dessa. Okay. Naghisgot-hisgot na to positive discipline sa pero Consuelo Foundation. Project came in later naman, much later. Pero before sila ni came in, kay murag gasige naman to connect si Ate Dessa, no, ang Yata with Save the Children kana. So dito na nako na name actually with Ate Dessa jud ko I think akong ma-remember aning word nga positive discipline na kumbaga na-articulate na nabutang term nga positive discipline pero katong gastorya pa yung Mark Managuya mi dili ato positive discipline basta ningon rami nga dili ta mamunal, dili ta mamorag yun, dili ta magpaluhod og asin, ato rag yung istoryahon kuan so gabasa-basa pug og mga libro atog parenting buta ako na sa National Bookstore nga kanang unsay mga pamaagi kanang time out ana ingon ana ang among ground ana gani no kay sa tinuod lang na kinanglan ko siya imong katunon samot na bag-o nimo ang positive parenting kay nakaingon man gud nga bago ang positive parenting dili po na to masisi ang mga ginikanan no nga nagminyo na and then walay option wala sila nakadungog nga naday klaseng disiplina na pwede na to i-apply sa mga bata. Kaya nga to nasundan kung unsay naandan sa ginikanan mo pud atong andan buhaton. Karon nga naminaw mo nakadungog mo sa among pagpasibya karon. Nailaing pamaagi kung sa tan-aw ninyo dili effective no ang pagpamunal, pagkusi, pagkasaba. Organahan mo sulayi ang positive parenting para makasabot mo like for example sa akong anak no makita gud ako effect niya sa positive parenting. Dili na siya magpapalit og bisag unsa. Pag-abot sa mall, soroy ra guna. Pag ingin mo nga mura na itong paliton, maura gunay paliton. Di na muya ka. Okay? Wala kung kasulay ingon ana sa akong anak. Wala pud ka kasulay. Wala gyud. Mo unsa man kung namo sa grocery. Kanang in fact atong akong mahinumduman ni Yes gamay pa siya. Mo na siya nga dili ra ta anak makay pasig wala sa budget mo anak ba same sa akong anak although karon medyo gasador na siya pero pero moingon ko niya kay kanang teenager ba daghan kayo gustong paliton pero tagana ko siya budget mo within the budget niya siya na napay sobra ana di kanang dili niya mahurot ng iyang budget tinuod no so lami kay na nga practice nga dili na mabot sa time nga ipanghadlok ang gwardiya dira sa mga mall no kuwaon ka ng gwardiya maayong hapon dira nga naminaw karon si Sir Kit no ang maayong ehemplo nga empleyado sa Department of Education nga amigo na maayong hapon sir maayong hapon ni Kiana Merced nga nana sa Thailand karon dito nagtrabaho ni Charmelaine Lichido no usapod ka maayo nga maestra dira sa Manhuyod sa mga tanang naminaw karon sa dinod nakita na mo nga dili na last na kayo ang pagpangasaba o drama dira sa mall. Wala. Okay. Ang importante lang is dapat honest ka sa bata. Dili nimo ingnon nga ang injection walay sakit gud na siya. Ingnon mo sakit na siya, okay lang gud mo hilak. Okay lang mo hilak. Yes, it's okay to cry. Okay, mo hilak sana sa tong panahon kay bunalan man tag. Iyog hilak, ngano ka nang dita ba hilakon sa? Dili pa hilakon pero bunalan no sa na. Unsa di pagtuon nila nato no, mura ta og gang na. Nga di gyud mo hilak, di ba mo bunalan kay sakit biya na mo hilak gyud. Mo hilak og ka, nya ko mo hilak kag kusog, bunalan ko kag kusog. Po na muna. Gani sige napatay oras sa dito lang napatay oras sa katong mga ganaan mo tawag dira makadawat mo og 300 pesos na gift certificates grocery no pwede ninyo mapalitan ng inyong anak og unsay ganahan nilang makaon dako kaya to hatag 300 pesos dapat ay duha ka slots para sa duha nga color na to unay ni comment dire tora nasa taas pa mahadlok sa taas ka no wala kong taas sa furnishing yan okay. Ako lang balik ko ng numero, tawagan ninyo ang 0915-1060-951 or i-dial kini sa 402-0987. Matod pa ni Raymark Pallen, ang uban kay dapatan daw ang mga bata para mo tagam. O di na mo magpabuyag pero ang pangutana na if nakasabot ba ang bata kung nangano ba siyang gidapatan. Ang maitabo mo, tuo na lang kay mahadlok nga madapatan og makuratan imbes
na makakat-on ang bata sa sayop o unsa ba ang sayop. Tinood na, ang bata wala kasabot, no? Attorney Shin, kung paano ba siya gibunalan? Wala na sa ang uban po ng mga bata nga abi ni mog dito nagtago-tago na di ay wala nakakabalo sa iyang aktibidad kay mahadlok naman so itago na lang niya. Wala wa man na correct nga mo dito siyang gidapatan kay sayop dito iyang gibuhat. So kanang wala siya gitagaag space to reflect ba. Gani. Okay. Pero dili good maayo ang dapat. Para nako dili good maayo ang mubunal gud ayon. Ang importante tan-awon sa nimo. Asa bagi ka ng problema? Unsay problema? Asa man ka na and let your ako kanang pag naay gibuhat akong anak man ako niya nga. Do you know why I'm mad? So kanang siya akong ipa-identify. Unsa man di ay ang nahitabo nganong nasuko ko. So musulti pod siya nga because I did not listen mana. So okay. So kanang kung ikaw dili ko maminaw nimo, malipay ka? Tinood na. So yun na ba, at least kabalo siya nga kanang dili ka makikay mo pud gyud iyang bation, di ba? Ang bata kung dili pud ta maminaw, masuko pud biya na sila nato. So tinood. At least kabalo siya, ahagikan ang imong kasuko. Pero wala ta na muna adto gistoryahan. Lamig ito nga intro ni Attorney Sheena, no. First is you need to i-acknowledge nimo kung unsa imong gibati. For example, anak, naulawan ko, anak, nang luod ko, anak, nasakitan ko. Before nimo i-call out go nimo ang action nga gibuhat. But imo sang isulti niya kung unsa imong gibati. Then call out dayon kung unsa ang iyang nabuhat nga sa tanaw nimo kini siya sayop. Pero ang bata kung maghilak dili sa nato sultian, ato sa tagaagtan nga maghilak o magtantrum basta safe lang siya. Usa ta mo negotiate after na siya maghilak. Ready na siya. Tinuod kay kung dili pud siya ready, kung kasuko pud siya iya, lisod pod walay mo sulod man ana. So kanang tagay sa space, cool down sa mo, and then later pagkalma na mong duha. Usa na. Yes. Okay. Nato ni comment no. Mas lalam to. Ay, lalom ko. Lalom pa di ay. All right. Okay, sa mga naminaw karon akong painumdom, tawag lang sa 0915106091 or dial sa 402-0987. Nawala to. Nawala to ni comment no. Sige lang. Sige, sa mga naminaw dara ron, maayong hapon sa tanan among karon pa nakaabri sa ilang mga radyo, sa Facebook nila. Among ginasultian karon ang House Bill number 8306 ug House Bill number 1269 on positive parenting. Nga mahimo kining balaod. Abangan nato ni nga mahimong balaod para masuportahan pod ang mga ginikanan sa ilang pagpadako sa ilang mga anak. Kaysa tinuod lang kung kita tanan gina-practice og positive parenting dira sa atong panimalay, dako kayong tabang sa atong komunidad. Dako gud kayong tawang. For sure, malikayan na daway nato ng teenage pregnancy, drug addiction, and then nadungog na ako sa usa ka kailan ako nga nurse. Taas kaayo ron ang rate sa mga bata nga magpakamatay. Sakit kay puno na no, especially diri sa Negros Oriental, tiny ingon no. Nga kailan ako nga nurse nga taas-taas ang mga batanon nga magpakamatay. O sa ilang buhaton, inom og paracetamol nga daghanon nilang inom laklak. Okay. Na po may inom og muriatic acid. So, sa tinuod lang para malikayan, ato i-practice ang positive parenting para sa atong mga anak. Mapaminaw na to sila, paminawon pud nila. Okay? Sige. Sige, Attorney Shin, kining sa balaod, balik ta sa balaod, no? Unsaon na siya pag-aproba? Ang kinsa may mo approve ka ani nila? Ang process ani is kani kay sa House Bill man ni siya duha ka buok sa lower house ni siya. So nanay first reading, second reading, third reading. Ka third reading ma-approve na siya. Usually kay duha man ni sila ila man ang i-merge nila kung unsay mga commonalities. And then musaka pud na siya sa Senate. Kay basig si Senate na po Senate bill dito nga pwedeng then ilan ang emerge unya first reading, second reading, third reading, and then kang last pag mas ma-approve na sa both houses,
musaka sa presidente, ang presidente na siya pila ka adlaw to either veto it or sign it, or kung wala ra niya sign na humana ang adlaw nga dapat siyang mo sign consider mahimo na siyang balaod. Mahimo na siyang balaod. Pero wako kabalugahan na ni siya nga stage. Yeah, I think may nagisulat si Senator Risa Ontiveros, pero murag na wala to siya na napadayon, no? Nga bill. Murag kini ang bagong giduso karon nga posibleng nga mahimong masulod gud nato nga mahimong balaod kini kay dako kay na siya tabang, no? Ang challenge na lang nato ani sa mga naminaw karon ug sa mga Filipino nga kung mapasa na siya nga bill, unsaon nato nila pagpasabot, no? Kay kung atong basahon diri karon ng dili man ko lawyer, no, pero kung basahon nato ning kining bill o kining balaod, lisod ko siya sabton. Di ko siya basta-basta, di ko siya kailangan siya ma-convert into layman's term para masabta nila kay pwede man muga mag fake news, no, muga og mga nga chika-chika lang nga kini nga balaod presuhon ang mga ginikanan. Akong balikon. Oo, asa man nagikan for sure. Or gisulti po dito usapod ka gisulti sa ubang tawo nga nakadungog ani nga permissive parenting kuno na siya nang kuan lang ba ng passive parenting nga sige lang nang pasagdan lang ang mga bata mo to ba ka nang nga pasagdan lang rules. Unsay may mga rules ana? Like ikaw as a practicing parent on positive discipline na ay rules sa balay. For example, kanang rules on what time ang lights off. Kanang pila ka hours mag-gadget. So routine, so na ingon ana nga routine niya. Kung of course mo break ka sa rule na ay consequences. For example, mag-grounded ka. Ingon ana. So kasabot pud sila kanang before pud nimo siya grounded na ka. Ana explain pud na nimo niya nga nakasabot ba ka nga kang na grounded. Unsay reason? Kay kani akong gibuhat ana na din. Kanang kabalo ka once na practice na ninyo ang mga bata ila na pud nang na-embrace. So man sa kano sa gani mahumanto akong ground ana na. Anya kanang magmat mo na pud sila din. Kanang mag-sorry pero grounded gihapon mag-sorry sila pero para kabalo sila nga dili gyud to siya maayo, so kinahanglan next time dili na ni maus wala na untay next time. Tama, sakto, no? Sakto tong gibuhat ni Attorney Sheena na it is very important to create a routine for your children. Kailangan lang sila og routine nga ilang buhaton. And then ang challenge magud sa mga ginikanan kung mo kagama na tag routine, kagama na tag balaod dira sa atong panimalay, ang consistency. Kay dili man sa panahon nga naata, di ba? Unsaon na to ma-maintain na to na siya nga balaod, atong balaod or atong routine. Mas nindot siguro dili balaod ang gamiton, but kasabutan. Mas nindot ang kasabutan kay kung balaod bura magugingon nga amo ni sunda, ako mo'y correct, ikaw may sayop, no? Murag dictatorship. Murag dictatorship. Kasabutan. Unsa ba ang atong kasabutan? And then before na siya magama, kailangan na ay proper negotiation sa anak o ginikanan. Correct na. Kay mag-negotiate yun mo na, pwede ingon ani ana. So we talk about it and kanang nay mga concessions. So, di ba, nga na po'y mga usahay gyud kanang for example nang laag mo, so ma-break ang routine. Pwede mo break gamay ron ana. So at least kabalo sila nga na break ang routine. Pero the routine will stay pag mubalik na pud tas normal baka ulit as balay ana. Sakto gud isla the smallest unit in the community is the family. Mura po day tag lower, higher house, senate, and kaya na negotiation, di ba? Na negotiation, na investigation, mapaminaw ang tanan, importante ang mapaminaw ang tanan. Kay kung ikaw lang ang masunod sa panimalay, di ikaw na. Sana kita. Dili ko anang agree gyud anang kanang sana. Kanang naay masunod. Head of the family. Head of the family. Well, naay ko naatay as parents, naatay authority, but dili like si ikaw ra as a father ang head of the family. Kita naatay authority as parents sa kids. Pero ang kids naapod sila right to also negotiate and kanang suggest kung unsa ang rule nga mo work pod na tanan para sa mga bata. So nabay chocolate karong gabi na. So wala sa tay chocolate kay nay ubo. Correct ana. Ato sa great, no, akong pinalanggang
Master Teacher 1, akong head no si Ma'am Maria Antonieta Q Bakang Pambakong. Ma'am, kumusta ka dira? Okay, og si Sir John Ray A. Manila, nakuyog ni Sir Kenneth karon na sila sa Cebu. Kay mo tanaw sila concert. Wow, sana all. Okay. So karon, so nakita nato no nga daay routine, daay pakigsabot, daay negotiation. Gisulti po ni Attorney Sheena ganina kung madusot nato ning mahimong balaod kini, dakong tabang siya sa paghulma sa kultura sa tibuok Pilipinas. Ug dakong tabang siya nga malas na ang mga panudlanan, no? Nga kwarta or igahin na budget sa mga iban-aid na lang nato sa mahimong problema sa atong komunidad. Ang importante magpadako ta og mga bata o mga batanon dira sa atong panimalay nga poon ugma damlag sila na ang mudala sa atong nasod. Importante nang aduna tay mga batanon nga naay integridad. Okay? Importante na pagmahal, na ay respeto, kabalong negotiate, kabalong makipagsabot ug natanan, naigugma. Okay? So, importante ka na. Attorney Shin, happy naman tayo mahuman sa atong live karon. Na ba kay last na isulti, no? Para sa mga tigpaminaw karon, tips sa mga parents o kini ba nga balaod nga imong masulti para nila? Ito. So, ang ako ra yung ipabilin, Junes, no nga, kita direct atong imong giingon ganina nga, dili ta mga perpekto nga, abi kay nag-stressor yata diring mga positive discipline perfecto na ta dili oy naapod tawo ra gyud ta di tawo ra mi nga kanang ga-struggle pero ni struggle ta nga kanang to do better, no? So kanang masayop ta pero moangkon ta ana ba dayon mo learn ta with our children. Isa mo gyud na siya ang pinaka-importante kayo say magud kung ginikanan ta feeling nato sakto ra ta sige. Kana gyud ang kinahanglan natong i-remind sa tong self-sige as a parent nga dili ta sakto permi. So give space to give voice to your children. Kay naapod na sila yung mga maayong panghuna-una. I think kana ra Junes and kanang self-control and lami gyud ang kanang resulta sa mga bata nga kabalo mo kabalo pod mo unsa ni mo express sa ila ang kaugalingon dira sa balay kay at least makabuild jud mo kanang trust and relationship nga open ba. Tinood, salamat kay Attorney Sheena no sa Attorney Sheena Augusto sa imong gisulti nga kung nasayop ta atong ang kunon. Dagang guilty ana. Kung nasayop ta atong ang kunon dili kay atong itago or atong dipinsahan no. Maminaw ta og tagaan natog tingog atong mga kabatanunan kay kauban man nato sila sa panimalay. Okay, so dagan kitang wala naman tayo igong panahon. Dagan kitang nakatunan sa nahisgotang positibong pagmatuto. Importante jud kaayo nga atong palaluman ang atong pagsabot sa hisgotanan nga pagmatuto. Wala man joy lesson plan ani nga atong sundan isip mga ginikanan. Pero gi-encourage nga mukat-on sa kada sitwasyon aron mas masabtan ang ilang mga sakop dira sulod sa panimalay sa pag-amuma nga dili violente nga pamaagi. Okay? Hinaot nga mahatagan muna mo og dugang nakaalaman sa bahin sa atong bill. Og importante natong reminder sa atong mga tigpaminaw nga ang pinaka-importante mao ang respeto og paghigugma sa atong mga kabataan. Maong atangin ninyo sa sunod na Sabado sa susamang takna 1:30 o 1:30 PM sa hapon dinhi sa atong istasyon DYSR 95.1. Atangin po da atong recap sa tanang episode kada Domingo 1:30 sugod ugma. Mubalik ta sa episode 1. Okay? Bunalan Haron Mutagam. Okay? Makita na sa YouTube channel sa Yata. Okay? So Yata Incorporated. So makita ninyo ang episode 1. So atangin ninyo, i-click ninyo, follow and share para makita ninyo kung wala mo kasunod sa atong episode 1. Magpasalamat kita sa Yata or Youth Advocate through Theater Arts, Petal Art Zone Project, Tel de Zone, Germany sa pagpadagan o paghatag suporta ni ining atong programa sa radio. Dagang kayong salamat Attorney Sheena
Agosto sa pag-uba nato karong hapuna ug sa pagpaambit sa imong kahibalo ug kasinatian. Ako si Jens Likitay, hangtod sa sunod Sabado kini ang Positibong Pagmatuto. Pagminahalay, kalinaw ang kahapsay, ingon sila magsugod diha sa panimalay. Atong ipakita, atong itudlo sa mga bata, pagsalig ug respeto sa pagdagmay, di nato makuha. Manipanganak, hingpit na tao na ang bata, mukha mananggod, makalakaw, mudula ug madagma. Andam nga mo atubang sa mga hagit sa mata't adlaw, apan kinahanglan niya ang imong pagpangga, pagsabot ug pag-iya.